Mga negosyo apektado tungod sa sunod-sunod nga katalagman nga nahiaguman sa Kabisayan. Pasakaan og kaso ang nangawat og mga relief group sa Kapitolyo. 40 metros gikan sa baybayon sa lungsod sa Bantayan, dili patukuran. Cebu City Hall gi-insister nga adunay kwarta, pero kolektahonon pa. Usa sa gisaligan ang pagpaligya og yuta. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong tulumanon. Ako si Frank Malilong Jr. Ako si Georgia Herrera. Tungod sa miigo nga mga katalagman sa Kabisayan, gipaabot nga moubos og 2% ang gross domestic product kon GDP sa Pilipinas sunod tuig. Kini ang napanglantawan sa presidente sa Cebu Chamber of Commerce and Industry. Apektado sab ang mga hotel ug resort sa Sugbo kay wala nay nagpabook alang sa Christmas party kay kasagaran sa mga kompanya gidunar ang ilang budget alang sa mga biktima sa katalagman. Inoon matod sa CCI president nga mas misa ka ang halin sa retail industry. King Perez, Suginlimi. Gawas nga kanunay ang rotational brownouts nga nakaapekto sa business sector matod ni Cebu Chamber of Commerce and Industry President Lito Maderazo nga labing apektado karong Disyembre ang mga hotels ug restaurants human sa bagyo. Kay menos ra ang nagpabook alang sa tinuig nga Christmas party. Hinuon dugang ni Maderazo nga napaboran ang retail industry lakip na sa pagkaon kay kini ang gipamalit isip ayuda sa mga biktima inay nga mag-Christmas party. Matod sa presidente sa CCCI nga miangal na sabang tourism industry human naglisod sa pagkuha og mga turista sukad na hitabo ang linog diin na apektado ang habakatang bahin sa lalawigan sa Sugbo ug Bohol. But in the tourism sector, it has gone a little bit slower, particularly in the domestic tourism. Gipanglantawan ni Maderazo nga muminos og usa ngadto sa 2% ang gross domestic product kon GDP sa Pilipinas sunod tuig human sa linog ug bagyo. Ana sa 7% ang GDP sa Pilipinas sa third quarter karong tuiga. It depends on how fast the rehabilitation efforts, because the rehabilitation efforts also provides the opportunity to the business community, no? Like for example, particularly those that are in the construction and in the construction materials industry, there is a substantial increase of demand for construction materials. It becomes an opportunity to make or to create more value in the countryside. King Perez, News 5. Sukwahi sa mga naunang taho, nag-anam-anam na karon o pamalik silang operasyon ang pipila ka mga beach resort sa lungsod sa Santa Fe, Bantayan Island, human maapektuhi sa bagyong Yolanda o sa kabuwa na ang milabay. Ano ang laing News 5 exclusive, gikan ni Jiggy Barrio. Nahinabi sa News 5 si Santa Fe Councilor Juan Pasasadaba Nepangi kinsa mo'y nangu sa Committee on Tourism sa mong lungsod o na nag-iya sa Sabog Beach Resort sa maong lugar. Iyang gibutyag nga 12 na ka mga beach resort sa Santa Fe ang nangabli sukwahi sa taho nga usa pa lang ka resort ang nag-operate kay wa na'y mga langyaw nga nagpabook kanila. Okay, pagihapon nga muari ang mga guests kay wala man mausab na pa magihapon ang among mga tourist spots, ang mga natural resources, mga other mga heritage houses nga wala man maguba gyud tanan sa bagyo. So bisan ug wa pa kayo mahibalik ang nindot nga talan-awon sa mga resorts apan ang kadagatan sa Santa Fe nga naila sa iyang white sand beaches, ikapasigarbo gihapon sa mga Santa Fehanon. Padayong nanawagan sa publiko ang mayor dinhi, ilabi na sa mga lokal ug langyaong turista nga padayong bisitahon ang ilang lugar. Ayaw maghunong og bisita, ayaw ninyo i-cancel ang inyong mga naka-schedule og bookings ngari sa atong isla. Mas nindot ni karon nga ibisita kay ngano mas ma-experience nila what is nature. Ang ako gingon nga, come to Santa Fe, what is Santa Fe 30 years ago. Jinky Barrio, News 5.
Gianugnan ang buhatan sa pag-asa sa pagkaguba sa radar nga gitaor sa Giwan Eastern Samar human kini maguba ato sa bagyo ni atong Nobyembre 8. Matod sa pag-asa Visayas, dili na mapuslan ang radar nga nagkatidad og usa ka gastos ka milyon ka pesos diang naapil kini og kapalid sa super bagyo. Nagubahas ang sensor sa radar nga mauntay unang mo-detect sa mata sa bagyo ni atong tungura. Ang baong ekipo gidisenyo alang sa kapin 200 nga gikusgon sa hangin. Apan tungod sa kakusog sa Yolanda na may abot og kapin sa 300 kilometers per hour, naguba gyud kini. Matod ni Engineer Al Kiblat na ilapang gisusi ang kinatibok ang danyo sa mga ipiko nga mga ekipo nga nangaguba. Bugtong gisaligan karon sa Kabisayan mao ang radar nga anaa sa pag-asa maktan. There is ongoing investigation inspection for the severity of how severe the damage for immediate repair of that. Because that equipment was the first radar detected, located the eye of the tropical cyclone when it was approaching the Giwan. Tungod sa nagkataas nga ihap sa mga barko nga naglawig karon sa kadagatan, gilauman nga sayo sunod tuig, ipatuma na unya sa Philippine Coast Guard ang bagong traffic separation scheme sa Mactan Channel. Sugid libi, Jinky Bargyo. Aron malikayan na unya ang mga aksidente sa kadagatan nga naglambigit sa mga barko sama sa nahitabo sa St. Thomas Aquinas ug Sulpicio Express 7 niadtong Agosto, laraw karon sa Philippine Coast Guard nga masimuong hapsay ang pagsud ug gawas sa tanang barko nga moagi sa Mactan Channel. Matod sa District Commander sa Coast Guard Central Visayas, dunay kabag-uhan sa traffic separation scheme nga gitakdang ipatuman sa unang quarter sa tuig 2014. Kinihuman masuta sa talaan sa Coast Guard nga nagkataas na ang ihap sa mga barko nga naglawig sa kadagatan karon. For one, i-extend na to up to the northern entrance. Iba yung dati south ano lang to. May provision for additional aid to navigation, particularly buoy. Gihuwat na lang sa Coast Guard ang resulta sa consultation ng ilang gihimo sa mga shipping companies kung muuyon ba sila sa kabag-uhan ng ilang ipatuman. Mayroon mga minor accident din na nangyayari, yung dungguan ba yung paglalabas, papasok, o yung mga near collision, meron din mga kasi ganun. Lakip sa angayang bag-uhon sa traffic separation scheme, mao ang speed limit sa mga barko nga musod o gawas sa Mactan Channel. Jinky Bargyo, News 5. Mga lumulupyo sud sa danger zone sa Barangay Buhisan anda mubiya sa ilang gipuy-an. Apan naghuwat sila og ayuda gikan sa gobyerno aron makabalhin og kapuy-an. Leslie Caminada Vestil, sugin limi. Andam nga mubiya silang tagsa-tagsa ka mga panimay ang mga munupyo sa Barangay Buhisan kuno galing adunay ihatang nga kabalhinan ng syudad alang kanila. Adunay di mo minus unum ngadto sa napo ka panimay ang anaadapit sa lugar kung asa midahili ang yuta ug dagkong bato. Inyong makita nga hilabihan na kadako ang tipak ni ining pangpang dinhi sa Buhisan gani kining mga dagkong bato nga midahili ni hapak ngadto sa payag-payag. Timailhan na delikado na ang mga munupyo dinhi. Nagpuyo ining payag ang pamilya ni Nanay Teresa. Asoy niya, nga dihang nahitabo ang linog ni atong buwan sa Oktubre, wala siya mibiya sa payag. Iya sa maghihulagway, nga swerte pa siya og iyang apo, nga wa maunsa. Samtang si Nanay Lucia, nakadungog usab og grabing dahunog nga nagikan sa bungtod. Pukan, pag-abot sa diato sa napukan, gapong lubi, tulong kapunuan ko napukan atong tabua. Nya, ako ato din naragil ko ato, nagsigil lang ko dito og kanang gunit sa bata, sigil ko ingon nga. Ginoo in taon tabangi, in taon ni Ginoo tabangi, in taon ni Ginoo niya. Wa gikoy laing yung gitawag ang Ginoo ra jud mo akong gisigig sampit. Linog man to, namuntag. Pagkahuman sa linog kanang murang hinunong na may nibuto din na sa pangpang katulo buto. Di padayag usa mi Nanay Teresa nga human sa insidente, wa na sila magtulugan silang payag. Ila na lang ni bisitahon kun atimanon ang ilang uma. Matud nila nga andam nilang biyaan ang dapit kun adunay lugar nga igahin ang syudad alang kanila. O pwede man mo pahawa kung naagi ni kaistaran nga lugar yun nga amuag yung kapuy-an. Nga unta lang kung ingani nga naana yun ni sa delikado yun nga sitwasyon, na alam tayo instant relocation ba nga makapanikay-sikay na may and then at amuang kapugkad na gabi eh kanang mahinamok na yun ba kay
ingani mag-uwan ako mura kong security guard nga magsigikog ka nang mata-mata kay duha man namo ang bantayan ang sapa ug ang kaning dere sa babaw. So kana lang unta nga mapermanente na mi ug kanang kahiluna para both sides sa government ug sa amoa pod ina sag sila magkanang kuan magproblema sa amoa. Ang mga opisyales sa barangay mipahimangno na kanila nga mubiya sa mong lugar human ang Mines and Geoscience Bureau mipagawas ug advisory nga delikado na ang dapit. Leslie Caminade Vistillo, News 5. Korenta kaadlaw gikan karon sa uluga na sab sa mga Subuanon ang kapistahan sa Senior Santo Niño diin ang highlight sa mga kasaulugan ang Sinulog Festival nga mahitabo sa ikatulong Domingo sa buwan sa Enero. Tungod sa nahitabong katalagman sa Kabisayan, ni Minos ang gustong muapil sa mga mabulokong kasaulugan sama sa Northern Cebu nga grabing naapektuhan sa bagyo. Way bisan usa ka mga tunghaan ni ini ang musalmot sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. Jinky Barrio, Sugin Limi. Naanda na sa DepEd Division Office nga Oktubre o kaha Nobyembre pa lang, una pa ang tinuig nga sinulog Grand Parade sa Enero. Magtipunog na ang mga suwat gikan sa nagkalain-laing tunghaan sa lalawigan sa Sugbo, aron mo paibaw nga musalmot sila sa parada. Apan 40 kaadlaw na lang una pa ang selebrasyon sa sinulog. Duha pa ka mga tunghaan gikan sa bagatang bahin sa lalawigan ang nangayo og approval gikan sa DepEd Division Office. Na siren sub nga way bisan usa ka tunghaan gikan sa 14 ka mga lungsod sa Northern Cebu ang musalmot sa sinulog sa kabataan sa lalawigan. We are still in the process of recovering from the damages caused by the super typhoon Yolanda unya. Nagsige pa sad sila karon og kanang organize and bringing closely to as much as possible closely to normal classroom situation. Anda mo tagana og 50 mil pesos nga budget ang DepEd Division Office alang sa musalmot nga tunghaan sa taliabot nga sinulog. Apan gumikan sa kadaot sa Bagyong Yolanda, mas gusto sa mga magtutudlo nga igahin na lang ang kwarta pagpaayos sa kapin 30% ka mga lawak sa ringan nga grabing naguba sa bagyo. There will also be budget coming from the local government, the municipio pod mahatagan og budget sa pagkakaroon katong 14 municipalities. Concentrated ang ilang budget dito sa rehabilitation of our classrooms. Lakit nga gikansilar karon sa DepEd mao ang 2013 provincial meet nga gitakdang hitabo karong buwana. Jinky Barrio, News 5.